no, ang kini atong parokya dinhi sa Panakan, daghan sigog mga kasinatian nga agian, happiness and sadness. Kamuray nebaw, kamong taga diri. Ako bag-o pa man ko dinhi sa inyong parokya. Isa ka tuig pa man ko dinhi. Muna maigsuon, no, dakong pasalamat nato, no, mag-celebrate kita ika-27 na tuig this coming 29, no, piyesta ni San Miguel. Muna maigsuon karon diya sa tong ebanghelyo ato pong makita unsa may gisugo sa tong Ginoong Jesucristo diya sa iyang mga tinun-an, and also a challenge for us as Christians by the virtue of our baptism magihatag sa Dios kanato. Ato nadungog diya sa tong ebanghelyo, no, tagan og otoridad di Kristo gahom ang iyang mga tinun-an sa pagsangyaw sa mayong malita, pagpahawa sa mga yawa o pag-ayo sa mga masakiton. Kini na mga sugo sa tong Ginoong Jesucristo, no, dakong hagit para kanila, a very extraordinary work na kinahanglan nilang buhaton isip mga tinun-an, isip mga apostoles, isip mga nagasunod sa tong Ginoong Jesucristo. Muni, no, pag-ayo, pagsangyaw sa mga balita, no, bugat kaayo nga mando diya sa tong Ginoong Jesucristo. Karon unsa man itong mapamalandungan nga ma-apply nato diya sa itong kinabuhi isip mga Kristiyanos, ordinary man, ordinary woman dinhi in this generation karon. No, simple lang. We don't need to do extraordinary work para maingon kita nga kita mga sumusunod ni Kristo, matawag ta nga mga apostoles ni Kristo. By the virtue of our baptism, no, kitang tanan yatagan nagkining this authority sa pagsangyaw sa mayong balita. Dili literal nga maadto ka datos kadalanan, magsangyaw ka dadto, magsigit-sagit ka to, magdala kang microphone. Apan kini nga sangyaw maigsuon, pinaagi kini sa tong mabuhat, simply, no, day to day na atong ginabuhat matag adlaw. Unsa man kini, no, pagbuhat maayo. Kung unsay nature si mong trabaho, paningkamutan nimo nga makita si mong makaubanan ug sa Ginoo ay mong simple nang gibuhat. Di man necessary nga magbuhat kitag, no, kana ma-extraordinary na butang or dagko kay na butang, pakaon sa tanan, namuwa na kitay mahatag sa uban, but through simple work lang yun. Mura man ni ang kinahanglan nga makita sa tong Dios kanato, diya sa tong ginabuhat nga simple but with dedication. Muna mga igsuon, no, gihagit po sila sa tong Ginoong Jesucristo, no, diya sa tong ebanghelyo yung mga tinun-an, diya sa pag-adto nila sa mga kalungsuran o sa mga balangay, no, di daw sila magdalag sungkod, sa lapi, sa nina, bagaling. No, but pasabot niya na igsuon, no, diya sa tong kinabuhi, musalig kita, no, God's providence, musalig kita sa Dios diya sa tong kinabuhi isip mga Kristiyanos. Because all of us, no, kitang tanan mga binunyagan man, no, sama sa iyong ganiya, muna ni naka-attach sa tong kinabuhi, no, by the virtue of our baptism, that we need to do the commandments and also those, no, things na ginabuhat sa itong Ginoong Jesucristo. Muna, no, musali kita sa Diyos na even though nagkalisod na kita, wa na kita kasabot sa itong kinabuhi, most especially today in this pandemic, kinahanglan na ito musalig sa Diyos. Mabitaw na, no, diya sa itong kinabuhi karon, no, kamo mga parokyano na nadin no, diya sa itong pag-celebrate si ka-27 nga tuig piyesta sa itong patron ni San Miguel, no, musalig kita sa Diyos na ihatag na ito tanan na itong kinabuhi diya kaniya. Muna karon maigsuon, no, nintak na, no, padayon kita sa itong pagpamalandong na hinaot na diya sa itong kinabuhi na pang dakong pagsalig sa Diyos bisan pa man sa kapait na itong nasinati karon. Amen.